Kag nato. Salamat sa madagayawong pagpamulong sa Ginoo. Amen. Nahuman nato ang chapter 7. Kung sa di ka mo padayon, manindog ka. Di lang kay espiritu, kundi atong pisikal nga lawas po natong iyong naggamay. Amen. Manawag ka sa ngalan sa Ginoo. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. Amen. Malingkod ka mga igsoon. Amen. Salamat sa lawas diyan sa Ginoo. Matag usa bahay ni mga igsoon. Ini kabutagon, salamat sa Ginoo nga ang Ginoo namulong. Unya namin dinhi nanindog kami ng blood syndrome pero kami mitindog sa mong kagalingon. Namin dinhi namulong, nabulong uban ninyo mga igsoon. Namulong mi pinagis pakikabitay. Mamulong mi pinagis pag-coordinate sa tanang mga igsoon. Labi na sa nanguna, sa mga elders, sa mga workers dinhi, tungod sa ilang pakikabitay na amin dinhi. Amen. I hope nga bukas gihapon ang atong espiritu, ang atong sarabutan ini usa ka oras. Brad, aniro ito ta may igsoon no? So, I hope nga Ginoo mamulong taman sa alas 12. Yang hapon na pamay pakikabitay, practical, depende na ni sa leading sa Ginoo. Ang mga igsoon, salamat sa kayo ulit sa pagpakita nato nga dili ta sikta, dili ta sa kagrupo, kundi mga magtutuota nga nasa pahiuli sa Ginoo nga nakakita ta diha sa lawas. So, salamat nga nakakita ta nga ni lawas. Unya ang lawas unibersohan og lawas sa mga iglesia. Pero napadayan kini sa matag lokalidad. The expression of the body of Christ is in every locality. Praise the Lord. Kita ana. O na natas pahiuli, no? Unya karon sa iglesia na may mga administration. Isa-isa ni Brad Zitro nga hanay. Kay kung wala hanay sa iglesia, kagubot ang iglesia. O na sa iglesia na mga ansyano. O gipiaran sa Ginoo sa administrasyon. Kung walay ansyano anang dapita, dili matawag ka ng iglesia. Kung daghang qualification ang ansyano, unang uglas sa pasahe ni atong giambitan on the management and the elders management of the church sa chapter 7. Ingon diha, if the standard of the elders is low, so atong standard medyo ubos, the management of the church will surely be low in standard. Ubosam. May the Lord, the management, may the Lord have mercy upon us. Praise the Lord. Ang Ginoo maloy punta nato mga igsoon, that we will not be discouraged on these things. Dili lang dahil tama discouraged. Kaya nagbarog bininhi, dili ingon nga higpit. Pareho lang tang nagtuon mga igsoon. We are stand here as a learner. Nagtuon mi sige. Praise the Lord. Even last say Brother Rod no, sa video training siya tuon paghapon siya hangtod karon. Even the sense ng mga 80 anyos dili pa ulahi. 80 anyos may yuratag. Pero siya even brother sense even your 80 it's not so late. Di pa ulahi. Praise the Lord. Di pa ulahi mga igsoon. At tuon gihapon ta. Amen. Depende sa sukol nga gabeluna sa Ginoo. Yung Presidente kanina, kung natumba ta, mupadayon ta. Yung sa Proverbs, di ba? If when I fall, kung madagma ta, I will rise up again. Praise the Lord ang Ginoo. Magdasig na to kung pila ka makahigayon, napakyas ta. Naluyag ta, napakyas ta sa atong pagpanguna, mga deacons, mga elders at deacons, mga sisters, kung napakyas na sa pagpanguna, sa pagpagatimas, mga bata, pagpagatimas, mga igsoong babae, nanguna kung sa itong aspect, matag portion sa pagpagatiman sa iglesia, kung napakyas ta, dili na ma-discourage. Na ang Ginoo kanunay nagdasig na to. So when I fall, I rest up again. Kung gahapon na pakyas ta, karon, natay ba kong pagsugod? Bubagon ta mga igsoon o mupadayon. Praise the Lord. Amen. Kaya yung nasa din neither will be proud. Kung successful ta, kung kanang malaglusod ta, di punta mo kasi gabuhon. Oy, kung
kung dili pa ako ani, di gyud may ngana ni tigumanan sa San Fernando, no? Oy, kung dili pa ni, mo ang meeting sa elders and deacons, di gyud to mahimong successful, no? Dili ta mahimong mapasirgabuhon mga igsoon. The demand here are relatives. So ang demand sa pagka-ansyano o pagka-deacons, dili yun buos. Relative lang, no? Not absolute. On the other hand, they are also unlimited and boundless. So sa naibahin, praise the Lord, ang pagka-ansyano, ang demand, boundless, unlimited. Ano man? Kaya ang Ginoo may nag-require ani. Diba yun? If the demand is high, kung ang demand habog kayo, but the supply is unlimited. Diba ang demand sa Ginoo, pagkahimong overcomer, mahimong tang mananaog, batang adlaw, mahimong tang makaplagan karon nga hinog, no? Bersitro pa mangga, pero kinahanglan ta nga makaplagan nga hinog nga mangga. Masay kunya sa unahan makaplagan ta hinog pero gikalburo na. Dili ta lagi kalburo. Kana yung hinog sa punuan. Ang hinog sa punuan tamis kayo. Amen. Mahimong tatang hinog sa punuan karon. Kay mahimong kahumot, kalipay makapahimot ngadto sa Dios. Praise the Lord. So if the demand is high, no? Fransyano, kung nagtuon ta lang yun ta. Diba? Sa Timoteo, grabe ang qualification, habog kayo. Kung Ginoo wala, magkuwali. Pero, praise the Lord, ikaw ng Ginoo, ang supply. Praise the Lord, no? Ang supply. Kung sa mga unlimited, boundless. Praise the Lord. Nagsapaw-sapaw na grasya. Kung sa dibitaw takatoo, nanunay yung anay ko may so, tutalawon ninyo ang inyong status ba? Sa una o karon. Status niyo sa material, sa una o karon. Status niyo sa espirituhanon, sa una o karon. Ano i-compare? Di ta katoo. Kaya naguswag man ta. Pero pinaagi na sa grasya kaluoy sa Ginoo. Na mapasirgabo, mag-proud ba? Mapagsigarbo sa itong kagalingon. Kung napunta ka sakat pa sa standard sa Ginoo, amen. No? Lord, dumagi pa ko, duga grasya kaluoy. Amen. Na makapadayon kung niini lumba o kaning portion kay mong gihatag. Amen. Sa mga elders, iyong pagdase, ang elders is a double portion. Mga deacons, so mga serving ones, all serving ones, sir. Dili ingon nga labaw ta sa tanang mga balaan. Tanan, ya sa iglesia, we are all saints. Mga balaan na ta. Praise the Lord. Pero diya sa mga balaan, naigibutang ang Ginoo. Amen? Ay mga hanay, elders and deacons. Okay? Pero sa mga sinulat, priorities yung papakita sa Ginoo, we are all slaves. Kita tanan mga ulipon. Praise the Lord. Pero mga ni ulipon, na una, kita yung makapahimulos. Unlike sa ulipon ba nang, example, may dato tayo, dagan siya ulipon. So ang ulipon, labi nang dili siya nasa kusina, nahihiyang pangsyon, maghimno, di man siya katilaw sa unang kadato sa iyang amo, sa top portion. Kaya ang katumayang amo may nagtilaw. Pero kita, gulahan sa mga isuon. Kaya kung kita ulipon niya sa Ginoo, we are the first who enjoy the topmost portion of the Lord. Pariharon, kita maulipon, kita may unang enjoy, mahimulos. Adisir na mo, adisir na to, ipamahagi o enjoy, ipaambit ang kadato niya sa Ginoo. So, moro ni ulipon ka double portion, no? Nakapangalagan pa ta, pero inuanhan, una, nakapahimulos ta. Karon mangutan ako, mga elders. Una, kita ba'y nakapahimulos sa itong ipaambit? O nanghagdaw na matas mga igsuon. Kaya kita'y katapusan mo, sabi tayo ito ang style code sa tigong, mamusulit yun. O, kunklod. Di mo na, di mo tunga-tunga. Kaya minaw mamagod. Nahoy man. Ano mo na? Ang kapahimulos. Agoy, sa katapusan na ba? Yun ang yun, sa buwang-buwang ang lipon. Gapusun ta na itampog. Karon may isod makaplagan kung tata sa Ginoo nga matinunanon, fitful and prudent sleep.
na nagpakaon sa mga igsuon sa hustong panahon. Unang sa 7, mayo ta maningkot. Praise the Lord! Makaila ta mga igsuon sa sitwasyon sa tanang mga igsuon. Kaya kanidili ni sayon. We need to practice it. We need to train. Kinahanglan ta mabansay. Kunya ato ang bansayon matag adlaw. Amen. Makapanimhot lang ta sa mga igsuon kung kita naa sa atong espiritu. Ibansay nato atong espiritu. Kaya ang mga espirituhan butang ato matinhawan, ato mailhan diha ra gyud sa atong espiritu. Yun ba ato matinhawan, ato masimutan, ato maila ang mga igsuon kung unod-unod ba siya o espirituhan. O ang iyang pamulong alang bas pagtukod o dili. Mga na kita, dili naman siya doon, ang mga deacons na ay pagkaila. Kunya, ang pinaka-requirements sa ba, kung atong tayo gibukato ng mga deacons, kinahanglan kanunay na buhi sa espiritu. Ano man tingnan mo na diyan, no? Ay kaya ang sa mga Levitical services, most of Levitical services, practical services, gi-carry out man sa mga deacons. Kunya kung wala na nabuhi sa espiritu. Kaya kanina na nakita na ko ang mga deacons tong mo sayo, o ang tagahayan rin luto. Diha, ito kanina nag-serve kung mag-igsuon to, mag-igsuon ito. Kung ato nabuhi sa espiritu, kanina pagpaluto nito, galalis na to sila. Sa minom, sa katimpla, hindi ako sa kipangawin na, kung sinliw na pala, luwag na, nagpagbinunalay na sa diha, kaya sunod na ito yung gamit, kaya agin po niya, natingan na ito nagriminsahe, naglupad ito magamit nito, muna pinakaunang requirements, kanunay na buhi sa Espiritu. Oh, Lord Jesus! Not only the deacons, even the elders, aron nakapalimot na mga igsuon. Sa diyan sa lawas, may mga different function. Amen? Natay nagkadaiyang function. O nagituluan ta, ahata mo lugar sa atong function. Pero anong need man? Anong kinahanglan man na mga siya magbansay na naipalimot? Naipagkaila. Anong kikinahanglan man rin? Aron makaila ta diha sa mga igsuon, labi na sa ilang mga problema. Labi na sa pag-supply. Aron, sa mas doktor ba? We know how to diagnose the patient. Kung ka na pasyente. Kung di ka kamaw mo diagnose niya, pataka lang kag resita, mamatay na ang pasyente. Sa samang pagkage. The elders, first, we have the first half. Itawag na closed door. We come to the Lord. Mudool yun ta sa presensya sa Ginoo. Mangayon ka sa kahayag, kaalam na binasa trono sa grasya, how to administer the church. Pagpalakaw, both spiritual and material. For the second half, natin ito ang open door to receive all the sins. Brad, pinusin ko. Kung wala tayo discernment, kung tayo pagkailang, ibis kay taga-ato medicol, o taga-ato paracetamol, lahi ato ihatag, tambal kalibanga. Sayok. Tingnan na may example na. So, kamaunta, how to meet the need of the cells. Unang we need discernment. Praise the Lord. Nga, gitudluan ta ni mga igsoon. Dili man mi higpit kuning ani. Sa uro kita nagbansay tubig. Sa uro kita, we are 13 elders. Last year members it, na ipat ki Dugang. This year, January, last January, special na big meeting kay instead of December, di man yun ikalimod, kada bahaan mi dito, ang big meeting, ibalit sa January, na upat ka mga igsuon na nadugang sa siyam, na upat. Dahil na upat kung ka nag-apprentice. We need more elders to oversee, no? Para paglantaw sa mga igsuon. Pero diha, nakapakikabitay mga igsuon. Kami nagkat-on sa matagusa, ikinahanglan ang mga matagusa. Even we are here, bisag pa pag-anhin mo, wala kami tuhoy diri. Among fellowship is every Friday. We
before the fellowship na may pursuance, na may pag-doon sa tulong, labi na sa mga mahitungod sa elders. Responsibility of the elders kung ito natin present. No? Wala kaming great sa kay Basin. Atong Friday, mati nga sa kaharan, atong duha. Kita, dalalin. Ang uban pa, kasi ang paghapon, dalalin. Paubos na, di ba? Taas. Nagindas pakikabitay mga ito. So, if you listen then, brothers, this coming, kaning adlaw, kami sa bukid no. Tungkol sa pilusit na dito, na muad to be dito, but makipilusit ko ninyo kay muad to be uban diha sa lawas. O na we have strength, bisan pa karon ganina sa pagpamulong ni Brother Ron, na aming kusog. Kay kani, tungkol sa pilusit sa mga igsoon, sa Brother Ines, sa Brother Lito, o uban pa mga igsoon, sorry sa kabalo, medyo may kilaskalan, pero sa nawo, kailangan na naman ta. O ninyo mga igsoon, mo na aming kusog. Pero wala galing pilusit, pubuto kami din bis nag-singing ka mo, wala si Brad, yung paguman, kung may bisita, medyo. Kung dili may speaker, si Brad Ines may speaker, paguman, kalit nagog-tindog, unahan ng Brad Ines, minsahe ko din Bisa ko sa pangugang ng igsoon, wala ko kusog. Because I'm doing in myself. Ako na nag-ibuhat sa pagkagalingon. Nga wala diha sa lawas. O na ang atong tanang pagabuhaton, magagmay magmadadto, dadto nato diha sa pakigabitay. Amen. O diha sa coordination, o na kung sulod na ron, nasa coordination. Amen. Di lang natin magpanimot. Amen. Uy, nakasins makuha kani mga igsuna kani nga district, need di sila or ang atong mga sisters, no? Uy, mura kaya namin yung problema about husband and wife. Mura man yung natay, paghimo mo na po na kuan kaning conference about the sisters, about the couples, for example, mga couples, or district ba nga nag-need o. So, ito nga district, yung mga sisters daw, nanghinahanglan man o about sa parenthood or couples meeting ba. What to nakadritso dito? Okay, pagkikabitay. So, parang burden, mensahe ka dito. No, wala yung ipik. Useless na yung kahapon. Wala kayong kusog, wala yung pag-agay sa kinabuhi. But Rome, Pinochet, praise the Lord! Naagyan ang agay sa kinabuhi o na ang manalangin. Na ipagpanimhot, pero din, karon musulod ta sa coordination. Amen? So, nakapanimhot na ta. Amen. Praise the Lord. Unsay angay sa iglesia. Unsay need sa mga igsoon. Pero kinahanglan ta og pakikabitay o pagtambayayungay. Amen. So dili ni ija-ija aw-aw. Dili ni pasikatay sa iglesia. Kung gawna-una ka mga igsoon, karon parang paul na ta. Kasi gawna na ta patagaan na maghigayon diha sa eldership. Kabinta lang karon, di ba? You are in the wrong place. Wala ka sa hustong dapit na imong gusto. Because the church is heavenly, because the church is the church of God. Tanan, pagabuhaton nato diha sa pakigabitay. Sige sa may pattern na to ni Mexo. Even the Lord Jesus Himself. Wa siya mibuhat sa iyang kagalingon. Kanunay siya nakikabitay sa amahan. Amen. Kung ma-enjoy ninyo ang whole video training, no? Na yung kahalunan kay Mexo, I don't know sa kahalunan, sa nahuman ng video training, nindot kayo mga Exo. Na naatay pattern ng Ginoo, nagbuhat siya, dili sumala siya kabuton, kundi sumala sa kabuton sa amahan. Amen? Okay? Because of the time, okay, brothers, ang tundunganan o basa ang uluhan ngayon. Roman number 1, A, B, C, D. Okay? R, pagtabayayunay sa mga ansyano. Number 1, daghan ang mga ansyano. A, B, C, D. A, dili mahimo sara ang mga ansyano sa iglesia. B, kung unsaray asyano sa iglesia lokal, dili normal o dili yun subay sa kasulatan kanang kahintang. Say, tungod ug alang sa pagtabayayungay, daghan yun ang mga ansyano.
Di, nagagal ang mga pagkamapuslanon sa mga asyano sa pagtambayayungay nila. Mao nga daghan yun ang mga asyano. So napakita nila that the elders is plural. Plurality. Daghan. Sobra sa usa. So kung makita nato ang asyano sa usa ka iglesia, usara, gitawag ka ng abnormal. Okay, abnormal. Sabi natin mga panahon, guys, good on that authority. Guys, good kita o pagbulutan. Ang pagbulutan na required kini o naginahanglan kini o pagtambayayungay, coordination. Kung wala tayong pagtambayayungay, wala yung mulubwa ang pagbulutan ng igsoon. Di sa kung saan yung pamugat niya, brothers, kani mo niya tumuhaton ang lingkuranan, mo niya ang arrangement. Agahin yung katiko ng mga igsoon, dingaw-dingaw na. Di yung dalam sa gawagaman, diha ni mo walay pagbulutan karuman. Wala man tayo pagtambayayungay, walay coordination, wala tayo pilusip. Gabot-bukot naman ta. O naaman gani, pero ang mga pagbatis mga igsoon, wala may coordination. Makita ni, wala mga igsoon, authority, ang pagbulutan, lubwa, kung naatay pagtambayayungay. If there is no coordination among the elders in the local church, regardless how strong an individual elders may be, his strength is of no avail. Bisag kusganon ka, wa kay pulos ang imong pagkakusganon. Bisag dasig ka sa imong kagalingon, way pulos ka na, maayo ka, way kamuhan ay, bright ka, maayo ka tanan, pero walay pakigabinay, walay pagtambayayungay. Your strength, your ability, tanan is no avail, walay pulos sa tubangan sa Ginoo. Wala may zone, wala gyud dependente dinhi. Tanan magko-coordinate sa matag usa. Amen. However, when the coordination of the elders exists, though the elders are weak, they can still stand and go on. Hallelujah! Pero dito kamayon ang matag iglesia. Bisan pa sa kaluya ang mga ansyano diyan napita. Pero may coordination, makapadayon ang iglesia mga iglesia. Amen. Isagod sa pagkamayog hanay ang iglesia, mayog bitingol, mayog tanan. Pero walay pagkausa, walay coordination, walay pagtambayayungay. Dili kita kapadayon ang iglesia sa unahan anak. Wala. Bisan paon sa kadasig ka mga igsoon, kung ikaw ra karon na kayo sa kabuhat, ikaw ra gyud. Nakatimas mga young people, ikaw tanan, ikaw kuskos, ikaw tanan, gitara tanan imo, sayaw tanan imo, maugtas ra ka, sa unang mahurot ra ka. Tingnan mo, ikso raman daw. Nawala naman. Naugtas na. Exhausted. Ano ba na? Walay pagtambayayungay. Praise the Lord! Sisters, natay pagtanim mo, then natay pagtambayayungay. We must seek fellowship sa mga serving ones. Ang elders, sa mga fellowship sila, probably the deacons, the serving ones, ito ang pagkakataon ng mga serving ones. Bisan even our personal life, kaya ito may so usahay, nakatpunto ko sa church last 2 weeks. Sa ikanabang atong pamilya, personal life, isiparate na to sa atong church life. No? Personal life, ano mo? Ito na dito. Nakita na to may so, wala yung personal life sa church life. Tanan na to ipagkakambit niya sa iglesia. Ibig na itong lakaw. Even your business, no? Brad, sama ni. Sana ka bang mga kapapunta man mo, kinsa mo yangay na itong kingabitan. Di kay, basta na lang igsoon. We have, kung nagito na tao, so pagpakaila. Kinsay mga igsoon nga angay na tundulan to have fellowship with them. Nausahay kay, anak mo rin ka, personalan ko na, turata nito. Kami na naman dito lang. Pero dili kayo maigsoon. Salamat, ya sa small group na buksan mi. Ang mga kauban are willing also churching. Kunya dito nung nakita, how blessed. Kung sa ka panalangin nga mong nadawat mga igsoon. Kung sa kadagaya sa Ginoo nga mong nadawat.
Kung personal na may kanto, base matikuson kami. Kung sa result, mao. Grabe ito, wala tayong pilosin. No? Kung yung pagkahuman na ba, ang gino na nato may igsoon na yun. Yan na naman problema. Kaya mga igsoon, ito magbuhat na nato, wala yung pakikabitay. Bila ka may igsoon, buhat lang. Na yun, ang result kay problema man. I have mga pilosin na to sa elders na yun. Problema na. O na atong may kayan, mga igsoon, dili na magdugan o kabugat sa mga elders kay naghampan na yun ako na. Naghampan saon, mga igsoon niya. Nagdugang-dugang pa tayo dito. Kaya resulta na to sa wala ipilusin. Now, brothers, sisters, mga elders, deacons, not only we have discernment, but we must exercise, we must know how to coordinate with each other. We must seek fellowship, no? Makikabitay yun ta mga igsoon. Maunang, ang ansiyano, plurality, daghan. Amen? Ikinahanglan, ang ansiyano, dili kay usara. Maunang sabi-sabi sa salita, na sa lokalidad nito nga abnormal in nature because there is only one elders. Usara ka ansiyano, kay namatay naman ang usa, tulo sila gitudlo, wala na duha, niya na ay mga apprentice. Ang Brad Manuel, nagtuon po niya, and siya nga, sa ilo ako mga igsoon, kining iglesia, ato kining tao mo abnormal. Even si Brother Witness Leaning nga libro, ito din siya nga abnormal ang iglesia kung usaray elder. Kung wala na elder, di na matawag kong iglesia. Okay? Ang usa ka lokalidad, bisang daghang mga igsoon, kung wala yan siya, no, dili ka na iglesia. Kung usara po yan siya, no, abnormal. O under sa care, kanang iglesia karon under sa pag-atiman sa work. Ang work, take over, oraginan ka paminawo, no, negatibo take over, no. Mamay gigamit ko sa igsoon doon. May take over sa pagkakatiman. Temporary lang, kay pag ganitong mga apprentice, o ganitong mga bansay, sa unahan, di man sa kinahingpit, pero husto na, mga masagunan, matudlo, mabalik na normal ka iglesia mga igsoon. Mga dinig, plural. Anong plural man? Ay, naadi ay pakikapitay. O naay fellowship, no? So the Bible that shows every church in the elders should be plural in number. Amen? So, kita na to na sa church cannot have one elder only. If there is only one elder in the local church, the condition, magiging na abnormal and absolutely unscriptural. So kung ang usa ka iglesia, kung usa kay ansyano, abnormal niya, dili na po makasalutan biblical, dili scriptural, dili siya base sa Biblia. Mao nang amen, salamat sa Ginoo, nakakita tayo ni nga matag iglesia lokal, at least na duha o mas maayo, tulo upat o daghang mga ansyano. Amen? Praise the Lord! Unya, yun ni, however, when the coordination of the elders exists, though the elders are weak, they can still stand, regardless how young a church is, there should be at least 2 or 3 elders. Bisa bago pa kinang iglesia, nagay duha o tulo. Kay sa yatimana sa workers nagatiman, nakita siya ng mga responsible brothers, gitrain, nag-apprentice, nag-discern for a good work. Then sa pagpanahon, even the qualification sa pag-ansyano dili pamit, but relative na ipagka-mao, dul-duol, di magyud bugos o dul-duol. Amen. Ang Ginoo, ya diri na ba no sa verse sa Acts ato ning review kay base sa kita masaypan nga kanilang ansyano, gitudlo ni sa mga ang gatudlo ni ang work. Acts 20, I think 18, 28 insya. Take heed to yourselves. Giga na naman siya, no? Tagda ninyo yung kakalingon. And to all the flocks. O sa tanang manon, praise the Lord.
among whom the Holy Spirit has placed you as overseer. So man siya, no, ikaw nung maglalagtaw, ang nagbutang din niya, ang balaang Espiritu. Amen. So dili na to ni tamayon mga igsoon. Dili na to ipakagamay ang pagkansyano o disatag gibutang. Kaya ang balaang Espiritu na yung nagbutang ako nila. Siya, to shepherd the church of God which is obtained atong atimanan. Kuman siya no, itong atimanan na tanong sa Ginoo. Musta magha ang mga igsoon, atimanan magha. Kunya, naangkon naman sa dugo sa Ginoo. Obtained by the blood of God. Usahay, nagtamayo na itong mga igsoon ba? Makita ata mga igsoon na kining mga igsoon na nabatunan kini sa dugo sa Ginoo. Kasi matanaw na sa status, dili na ito taong tanaw na may ison sa ilang kahintan sa gawas. Kundi tanaw na ito may ison kanang Kristo na sa ilang sulod. O yun sa sila pagbaton sa Ginoo ka na itong iglesia. Kaya ka iglesia, ibatunan sa Ginoo sa iyang dilhong dugo. Giula, kanang sara. Siya na mismo, walay tao nga, kanang butanga, iyang nabatunan tungkol sa pag-ula sa dugo. Only the Lord Jesus Himself. No? Yang gibatunan kini butanga mga iglesia pinagi sa mga manawag dugo mga igsoon. Nang salamat sa Ginoo nga man siya no daghan gyud. Kay gitudlo ko na. So di ta ka question, no say mo question mo ta. So tuloy sila namuna na Berlito rin na Dines. Sa ba mga igsoon na una mga sa work. Gitudlo. Sila gitudlo di anjano dili sa mga. No, mag-Christian na. Even the Holy Spirit mo nagtudlo, pero dili direkta. Na yung mga igsoon nga gigamit. Na yung mga igsoon, through the fellowship and through the discernment. Nasa yung pagpanimot, oy. Ano yung igsoon na? Gusto na rin, muna yung tudlo. So they are praying. Kanang mga naguna, munuol yun na sa trono sa grasya. Amen. Aron na yung agay. Ang trono, ang ikas trono, na ipagpamulo. O kani igsoon na. O kani nga igsoon, kini. Ang tulos sa sila niya, upat sa sila niya. Amen. Praise the Lord. O kanina, naiskutan, walay, ang pagpadagan sa iglesia, dili, demokrasi. Di ta mag-audition na kinsa elder dire. Di po, theocracy, nga one-man rule. Because Bradlito, Dinis Baga, ikaw, no. Di theocracy. Diyas tulo sa ka Diyos. Through the presence of the triune God. Amen. Tanang lukwa sa iglesia. Pagtudlo man siya doon sa mabuluhaton. Pinagin yun yan sa presensya sa Ginoo mga igsoon. Amen. So nakita na to na tungod sa coordination. No? Isa din for the sake of coordination, alang sa pagtabayan yung ay. Amen? The elders must be plural in number. And yun, if the individual handles everything, bears everything, and deals with everything, it is as office, but singing solo. However, the administration of the church is not solo, but rather chorus in a play. Amen. So mga igsoon, ang iglesia, sama kini di pakasama nga ang atong pagbuhat, dili ini solo-solo. Na magkanta ba? Na siya ray solo. No. Chorus kini. Sa chorus, na soprano, na alto, na bajo, na tenor, sa panauban diha nga mga pero kung inikanta na maayo kayo atong pandugog na harmony. Kaya kung musulo na ka, di makakakanta nga mag-bass ka, murag-ula man tayo all around ka, singer ka, inikanta niya, mugawas ang tenor, bajo, sa panadiha ka ng alto, soprano. No. Matag usa na ay portion ay function. Unang linahag kang elders, kay dili man niya mahimo ang tanan mga igsoon. Okay? Ako mahimo dili mahimo sentro. Ang sentro di mahimo nako, ang ubang mga function di mahimo sa uban, di mahimo nako kundi nanginahanglan ko sa inyo mga igsoon. Sa pagkaage ang mga igsoon, mga elders sa taglukan sa Bukidnon, dili sa San Fernando, Balay-Balay, Valencia, ug Maramag ug sa mga kaiglesianan, nanginahanglan ko sa matag elders.
aron makapadayon ang iglesia mga igsoon. So atong pagbuhat dili sulo kundi dili kuros kini kuros no. Minsan pa din therefore the elders must be coordinated together. Whether the coordination is missing among the elders, there will become worthless. So walay pulos ang atong buhat kung wala tayong pagtambayayungay. So mga igsoon, ano mo buhat pa magtanong? Kung sa'yo kaning unod magod. Kaning unod, mo tugabog yun. Mo nang may cross. Mudungol kita sa cross ni Kristo. To eliminate the flesh. To eliminate the self. Kaya kada itong kaugalingon gusto. Waki-akiba, ano na may magod ibuhat. Ako yun, no? Wala ta nagtambayayungay, wala tayong coordination. Atong buhat, walay pulos. Worthless. May soul para mapanalaginan atong buhat. Amen. Makikabitay ta o magtambayayungay yung mga igsoon. Kung ang igsoon ay luhan ini atong suportahan mo, maribuhon ta. Kung putli bagay ang pagpilusip, may tungod ini nga meeting. May tungod karong umabot ninyong yung summer school o yung people's meeting, conference. Ang nagsuggest, praise the Lord, nasa putli nga kasing-kasing. Ako man mo support. Ano pag-support dili kay ko'y mahimo, sila raman okay na. No. Nakikabitay ta, bitabayayong ta, diha sa kinabuhi o espiritu. Diha sa putli nga kasing-kasing. Kaya kung dili putli, nasa sulod din mo, manaway mo ta, tanaw mo na na. Sa resulta ni human anak, kalandrakas sa lagi anak. Sa anak ano? Kaya wapan ato gusto mo, wala man. Philosoph, no? Experience, philosoph. Wapay ni amin si Moa. So, napadaplen. Ang iya na, kaya sa unahan na may iskutan na to, why that decision must be carried. Ano na pustro na iya decision. Kaya kita di man putli. Adihan na masuta mga igsoon. O na mudool kita sa cross ni Kristo. Praise the Lord for the cross! Pagkinahin mga igsoon, mag-cross out ta. Mahimog na kabo. Parang si Kristo, nahimong halad na to, substitute na to, halad kasi nunong, ako ng cross niya sa halaran, aron mahimog na kabo. Kanang kabo, wala na gamit, pero sa tahuno na, kung Ginoo kay nahimog ang gamit. Ay yung alimyon, ay mong kahumag dito sa Diyos, at kalipay sa Diyos. Kanya kaning abo kayo dados pagkabanhaw. Praise the Lord. Magamit niya sa Ginoo. Diyo dili na kami matuboy. Ay mong kahimuan, di na ikaw matuboy. Kung kamao, di na matuboy. Kundi si Kristo na, kaya nagbuhat na niya sa pagtabayayungay. So karang umabot, praise the Lord. Kung sa result na pakyas magdili, ang Ginoo may matuboy. Successful man, ang Ginoo may matuboy kaya nakikabitay maka. Dili ang matuboy si Bradines, si Bradlito, o kinsa mga igsoon ni no. Ang Ginoo may matuboy mga igsoon. Amen. So then now, elders and plurality, no? Then sisters, because of the time, Roman number 2, no? A and B. Lumanan mga sisters. Usa kagamay hula sa lawas. A. Amen. B. Amen. Praise the Lord. We know na gitinguha sa Ginoo siya the greatest, and siya the greatest need is to have the church built up. Ang gitinguha sa sikasing sa Ginoo mga igsoon, na kaning iglesia, universalong iglesia matukod kayo. Onya, the miniature of this universal church, so ang kamayhulan sa universalong iglesia, maman ang lokal, the local church. So ang iglesia, universal iglesia, may praktikalidad na niya, praktikalidad maman ang lokal. Onya, ang universalong iglesia, ang pagpadayag niini, maman po ang lokal. Onya, ang gamay hulad, miniature, gamay hulad sa universalong iglesia, makita nimo mapadayag ang gamay hulad, maman ang lokal. Pero niya, sa lokal iglesia, kapag yung gamay hulad, gamay miniature, gamay hulad,
mao ang mga ansyano. Ano na ito masabdan para sa pisikal nga lawas? Mao ni lawas. Unya akong lawas na daghabahin. Unya akong lawas nag-coordinate, tambayayungay sa paglihok. Pero nga ako din eh. Ang akong tiil, wala man lihok. Ang baba na may mamulong diha. Di ko tindog. Ang sa una pagkanin ako din eh. Ngayon ang baba, di ko mamulong ron. Ang kasing-kasing ang tibuok lawas, ang espiritu gusto na mamulong. Di ba na pwede? Akong kamot. Baba na may mulong, di kumahawin sa microphone. Di ba na pwede? Muna din mga igsoon. Makita na to nga ang mga ansyano na ay koordinasyon. Ang mga ansyano na ay pagtabayayungay kay mo na yung gamay hulad sa iglesia ng mga lawas ni Kristo. The church, iglesia, makakita na to ng church, di naman kay maunay kundi matukod ba niya aron may mong lawas, badi, aron makasabot taon sa lawas, tatay pisikal na lawas, nag-coordinate, karon bisan siya kumuhat nun, wag yung misumpak ni ini. Bisan ba akong dila, tanan. So makita unta nato mga igsoon. Diha sa iglesia, labi na sa mga elders na naay pagtambayayungay. Aron naa diha ang panalangin. Sa Salmo, how blessed it is if the brothers dwells in unity. Kung na koordinasyon, it's a matter right or wrong. Basta naay pagkausa, naay koordinasyon, naa ang panalangin diya sa Ginoo. It is hindi po pwede ino nga bahala sa iyo na itong ibuhat, brad. Basta nagkausa na, no. Wala man, hindi na buti pasabot. Yan, buti pasabot nga ang tanang mga ansyano sa matag lokalidad na agyo'y pagtabayayungan. Amen. Para magkatabayayong ta, na ay cross ni Kristo mga iso. Oh, Lord Jesus. Amen. Okay, brothers, Roman number 3. Ang pagkakatalan na makahimo ang tanan. Amen. A. Dili paiko makahimo lang ang ansyano sa usa ka punto, sa usa ka dapit, o sa usa ka bahin. Amen. B. Makahimo yun unta sila sa tanan. Amen. B. Makahimo ta ang ansyano sa pagmumulak, may pagkamot, pagkantaw, pagkatawdaan, pagkuhan. Amen. Makahimo ta sila sa pagmulalitod, pagtubol o pagtukod. Amen. Kinahanglan malagbuon sa tanan at kayuhan nila. Amen. Mao nga makita yutunta nato nga magtambayay. Yun ang ansan. Praise the Lord. Wala may tao makahimo ko tanan. Amen. Makita sa ansyano sa iglesia ang kinahanglan nga makahimo unta sila sa tanan. Makailala sila sa kinahanglan sa pagtambayay. Okay. So, ang tanang mga ansyano sa matang lokalidad, nanginahanglan o pagtabayayunay. Kaya di man ta makahimo mga iso. Ang ansyano binunta, makahimo sa tanan. Makasama din sa panimalay pa. Ang ginikanan, at least mga bisik na talmahon, makahimo siya. Di man siya sige o depende sa panday. Kita kamahan, ay maginagmay panday yung nahimo ta. Ano, no? Sa panimalay na. Tingnan na tayo iglesia ng mga ansyano na yun tayo all-inclusive pero nakita sa post kani man takahimo dili man ta all-inclusive di ba ako makahimo ko tanan ako'y mensahe ako'y gitar ako'y piano naghuman ako'y manluto mahimo ka na ako igsoon mahimo na readiness ni Brad dito kanina luto kusina serve atong ato ang mami kasuman ayon ako maghilom siya tanan ako tanan yung balik ka po dili maminsahe unsa ka mo rin unsa ko igsunan din nala po dili wala po na to mahuman ka atong tigo ha wala mga igsoon so kapasabog di ay kay dili man tao inclusive nangilang tao pagtabayayungay mga igsoon. Praise the Lord. Kanong gibuhat pa rin Ginoo na walay makahimo sa tanang buluhaton. Aron walay mapasigarbo. Walay matuboy. Kung dili ka na nanginahanglan. Parehan na mo sa among pag-adhiba, no? Sa aming kasakyanan,
Pero na may pakikabitay, di may parehang pangsyon, no? Ayahay kami. Kaya mo ang Brad Gerson, yung pagsakyanan, siya may driver, siya may gasto tanan, ayahay mi. Pero pag Brad, ngadam juga kay kaminsahe dito. Dito sa malamulong isang siyawa sa so Brad, di ko sa kasulti kay Amang. So, dili tanan, parehang pangsyon. Nahinan ko Brad Gerson, nahinan ko Brad Lito, nahinan ko Brad Juile, Brad Zitro, dinis tanan, nahinan ko niyo mga igsoon. So, dinis sa San Fernando, kanina, sa inyong pinusip, nahinan sa na mga igsoon. Pagluto, pag-serve, tanan. Kaya wala may all-inclusive. Salamat sa Ginoo na gihanay ni sa Ginoo diha sa lawas. Amen. Okay? Sisters, Roman number 4. Oras. Ang nagkadaiyang gasa. A. Amen. Right. B. Amen. C. Amen. So nagkadaya manifold gifts. Amen. So nagkadaya ang gasa. Mga igsoon, diya sa iglesia natay nagkadaya ang gasa. Amen. So gift, gasa kinigikan sa Ginoo. Niya kani gasa madibilog tato sa panahon nga diya kata sa iglesia ng kinabuhi. Mapadako ang imong gasa sumala sa imong pagsidurot sa Ginoo, pag-faithful sa pagduol sa Ginoo, pagbasa sa iya ang mga basahon, di ba? Sa una ato ang gamay sample kanina sa pagpropisay. Matag usa gitagaan tagasa sa pagpropesiya. Ang pagpropesiya mao na pagtukod sa lawas sa Ginoo. So una maulaw ta. Ito gasa din yun, sa pagpropesiya dili. Ito kadugayan sige enjoy, amen, and on na exercise atong gift. Praise the Lord. Sa una di ka kami buminsahe pero sa unahan paminsahe ka. Pero nagkadaya atong gasa mga igsoon. So makita na to ang hanay diha sa lawas. Example, para madali. Pareha ka kamot. Dili pareha gasa sa tiil. Gilad ang gasa sa tiil kuhaon sa kamot. Maglakaw ko. Magkamano. Unya ang gasa sa kamot kuhaon sa tiil. Circus noon nga. Ang English sabi man circus. So, sa mga igsoon, dili mahimo. Walang matagbahin ang kinahanglan yun ta. Ingon ang igsoon, dili amutahod ta sa mga igsoon nga nagkugasa o nagpasalamat ta sa Ginoo atong daygon ang Ginoo sa ilang mga gasaha o dili nato tamayon ang matagagmay gasa. Problema na to say gamay gani murag parihaan gitamay magunis lawas spirit need gano man kani ang dunggal sa kilok di man pwede kaning siko unya sa pagpangaon pwede ba rin hungit kani man yun no? Unya di man pwede o ang usap ang mata kani man hipon. So salamat sa Ginoo unsa ako nakita ron ba unsa ka maalamon ang Ginoo. Amen nga naatay lawas example. Kada lawas mo yun, di ba? Aron makasabot yun ta. Unsay gitinguha sa Ginoo nato. Praise the Lord! Unang sa iglesia na nagkadayang gasa. Pero atong tahuron, di po natong tamayon ang matagbahin. Kaya alang nes pagtungkod sa lawas sa Ginoo. Amen? But we must faithful to exercise your gift. Ang problema unya, kung kanang gasaha, kung na sa Ginoo. Okay? Man, dilupong man, ano say, di ba? Atong gasa, one of the talent. Pero the Lord is very faithful to increase your gift. Ano man, faithful mo tayo sa Ginoo. Oy, nagka-increase na yung gasa diya sa lawas. Pero sa atong ibaliwala. So we need to be faithful in our gifts. Amen? Okay, brothers, Roman number 4, no? Number 5, sorry. Number 5.
Amen. Amen. Right. Amen. Right, amen. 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 Right, praise the Lord. Ato lang manutanan ang outline para di masayang din mga buka-buta ako lagi masukotin may exon. Okay, sisters, Roma number 6. Amen. Amen. Right. Amen. Right. Amen. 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 Right. Amen. Okay, brothers, letter B. Andang mga padugmo. Praise the Lord. 1. Amen. 2. Amen. 3. Amen. Amen. Right. Amen. Right. Amen. Okay, letter C, sisters. Mubukas. Amen. Okay, dumano na ito tanan. Letter D, E, 1, 2, and Roman number 7. Amen. Sanon apan dili uyon-uyon lang. Kanunayong udawat sa pagkakaroon sa uban. Sa mga pagkakulay ng pagkakulitan ng pagkakulitan sa kanang panahon. Kapahiyangay yun unta ka pag-ayo sa kunsan batong sa mga igsoon. Basta dili lang sila makasala sa Ginoo. Madawat tato kini. Ang mga resulta sa pagtabayalay. Amen. Harmonia, pagbulutan, kinabuhi o bunga. Okay, brothers, atong usbon o basa ang resulta sa pagtambayalay. Harmonia, pagbulutan, kinabuhi o bunga. Praise the Lord. Nasa remaining minutes na 5 minutes, brother. Okay. Salamat sa Ginoo sa iyang pagpamulong mga igsoon. Amen. Unsa kay importante ang pagtambayayungay nato. Kung walay pagtambayayungay, tanan atong buhat sa iglesia walay pulos. Pero dahil pagtambayayungay, salamat sa Ginoo, natay harmonia, naay pagbulutan, naay kinabuhi o naay bunga. So ang pagbulutan dinhi mga ansyano, magkamao ta saan ay sa pagbulutan. This is not kanang hierarchy. Kani komplikado kayo kay usay masaypan ta. Sa iglesia walay taas, walay ubos, walay hierarchy. But there is an authority. Na ay pagbulutan. Unang sa eldership, sa fellowship, mga igsoon dili ta politiko, na mag-uyon-uyon lang. Diha yun,
kung mabantayan ninyo sa dugan yung Pilosip, na ay mutumaw. Nausa nga, is the one who take the decision. The decision making, na niya. Because the authority, na niya mga igsoon. So makakita ka, uy, anay, na ni. So we just say amen, na walay pagpakaroon ignon. Okay? Unya, sa Pilosip, amen. Makapunta kanunay sa cross o pabuak sa Ginoo. Kaya usay naman ko tayo mga suggestion, kaya sa ulod na ito, gusto na ito nato. Mga igsoon ang sumbanan ini sa Acts 15. No, basahon ninyo na problema sa Jerusalem, ito pagkaon dugo, dili pagkaon ng dugo, o katong mga wala na circumcised, naghan ko problema na nito. Pero sa tumang Pilosip nila, mo bantayan. Discussion is very different from argument. Masig gadiskas mo na, kung di na discussion. Galalis na. Ang lalis, may bantay yung lalis kay nanay kasuko, nanay grads, nanay. Pero discussion na, opinion. That's your opinion. O tinusyon mo, dili brad, nanay yun. Not so na brad, discussion na niya brad. Hindi na discussion mga igsoon. Elders, mga ansyano na nagtuon. Amen. Makatunta, magpabuak, unya, Diyas pagbuak na may release of the Spirit. Hallelujah! Kung mabuak na, amen, ang pag-agay sa Espiritu, ang paggawas sa Espiritu na naagay sa kinabuhi. Nadayon ang panalangin, ang kahayag, ang kamatuuran. Na ang kalinaw, pag-ulis Pilosip, praise the Lord. Malinawag ta, amen, di mo ang isa-suggest, dili ma-carry out, pero na may nagdesisyon, na may di po siya may si Bradinis di po nagdesisyon. The Holy Spirit is the authority. Siya lagi gamit sa pagulutan mga igsoon. Then we know kung saan yung pagulutan na. Maraming salamat sa Ginoo makatunta niini mga igsoon. Then aron ang harmony, pagulutan kinabuhi o bunga. Okay? Lastly, ingon o pagdasig. Kumalikan kanina mga igsoon. If I am bold, I will rise up again. Kung madagma ta, mabandol ta, mahagba ta, mubangaw lang tagusod mga igsoon. Then, to the brothers na wala pa ka kaplag o kanapa na nakahibalag sa authority. Una, ang Ginoo may pagulutan. Pero sa hay, ito ka na matandog yung Ginoo. Sama ba sa Korinte? Hindi ba taka-experience kung sa nag-Korinte, kung na nag-Korintihan? Ako sa bata pa ko, curious ikaw, sa dati ko man, na nagbintay nga while, boat-egg, nagbintay, kaya takbos na ito sa pigpan ba? Kaya na may saksakan, isaksak ito usa, akong gihawiran ang usa, turog ako, kagamaw na yung Korinte. Usahay, ato pa mga gustong, hikapon ang Korinte, aron ang Korintihan na. May po na kay, di na din musok. Kamo na punta. Kadtong naka-hikap na o naka-tandog sa pagbulutan. Careful na gina siya. Munang, I hope, ato nang nahibalag ang pagbulutan mga igsoon, nakabaluta, insay na tuna, insay sa ubos. We should not despise. Kadtong na po nagsunod na to o nasa itong kilid, tanan. Makatunta nga mo discern ini, makakita ini, kay alam kini sa pagtukog sa lawas sa Diyos. We are here for the building up of the body. Salamat sa Ginoo. Salamat tayo sa inyong mainiton nga pag-abi-abi na mo. Praise the Lord! Diha sa inyong Espiritu. Salamat sa inyong bukas nga kasing-kasing inumanan sa inyong mainitong Espiritu sa pagdawat sa pagpamulong sa Ginoo. Daigon ang Ginoo mga igsoon.